Kumusta kamo tanan? Maayong adlaw, maayong hapon. Hinaut pa unta nga ang Ginoo kanunay mag-auban kanato karon. So sama sa gihapon magtuon kita sa pulong sa Ginoo o atong hinumduman nga ang tuyo dili mag-converter og tao kundi aron nga atong maantiguhan atong masabtan ang gisulti sa atong Ginoong Kristo ug ang gitudlo sa mga disipulo nga nakuha nila gikan ni Jesus sa ilang pagkauban ni Jesus sa 3 ka tuig. Okay, usa kita magsugod atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Kristo. Amahan namong langit non, daghan salamat sa balaang pulong nga among tun-an, among basahon karon sama sa mga unang mga disipulo, mga unang sumusunod ni Jesus. Sila gatuon gyud og husto sa imong pulong. Mainiton silang nagtuon og nagpadayon sila. Ba na kami karon wala kami mahimo kundili sa imong tabang lang karon. Sa ngalan ni Jesus, amen. Naana kita sa Kapitulo 2. Siguro kini ang tulo ka parte sa atong pagtuon. Murag nadugay-dugay tag jutay ining Kapitulo 2. So gusto ko lang mahibaw-an nato gyud nga ang pagsugod sa Kristyanismo, birthday sa Kristyanismo. So atong mahinumduman sa review nga sa wala pa si Jesus mubayaw sa langit, may pauli sa iyang amahan, nagsugo siya sa mga disipulo, sa iyang mga sumusunod nga ayaw mo larga dinha sa Jerusalem, magpaabot mo sa gasa nga akong ihatag kanimo. So ang gasa miabot, so dinha na sa adlaw nga Pentecoste, dako kayo ning celebration sa mga Hudiyo. Naana sa Kapitulo 2 na. So atong nahibawan didto nga paghatag sa Espiritu Santo nga daw hangin ang Ginoo mitayhop, mihatag sa Espiritu Santo pareha sa pagbuhat niya sa kalibutan o pagbuhat niya sa tao, gitayhopan niya. And then miabot ang suga mura og kandila sa usag-usa sa 120 ka mga tao. Apil na ni Ana ang amahan ni Jesus, si Maria ug iyang mga igsoon og mga 120. Nakadawat sila sa Espiritu Santo ug nakahimo usab sila sa pagsulti sa pinulungan sa ubang mga tao nga dinha nagbisita. Mga tao nga didto gikan sa Saudi Arabia, sa India, sa Pakistan, dito sa Roma, dito sa Africa. Nakaibalo sila, nakaistorya sila may tungod sa atong Ginoo sa ilang pinulungan. Speaking of tongues. And then ang uban miingon nga mga hubog na sila. And then si San Pablo, unang pagsermon ni San Pablo. Si San Pablo nga nahadlok nga iyang gideny, iyang gilimod ang atong Ginoong Kristo, karon dili na siya madlok tungod sa Espiritu Santo. So nagsermon si San Pedro, iyang gikutlo gikan sa karaan nga tugon o gikutlo po niya gikan sa sunod ni Haring David nga si Haring David wala mosulti nga siya ang Misaya, kundili gipasabot ni Jesus nga ang anak sa Dios ang Misaya, nga siya ang Misaya. O iyang gitulisok ang mga tao nga naminaw niya, nga gipatay ninyo ang Misaya, ang anointed, ang manluluwas. O silang tanan atong nahibawan nga na ay resulta sa iyang sermon. Unsa may resulta sa iyang sermon sa versikulo 37. Versikulo 37, atong tan-awon, atong abrihan ang atong Bible sa Buhat, Kapitulo 2, versikulo 37. Atong basahon, review na lang ni. Sa pagkadungog niini sa mga tao, daw gikumot ang ilang kasing-kasing
o giingnan nila si Pedro o ang ubang mga apostoles mga igsuon unsa may among buhaton. So so gikumot ang ilang kasing-kasing na naapektuhan sila o nangutana sila unsa may among buhaton. Ug unsay giingon ni Pedro? Miingon siya maghinulsol, atong basahon ang bersikulo 38, unsa may reaction nila nga sila nakadungog. Miingon si Pedro, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan na ay pulong nga kinahanglan gyud nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. So ang una, unsa man ang una nga kinahanglan maghinulsol. Sa atong review maghinulsol nga ang una gyud nga ikaw mahibalo nga ikaw makasasala. Kay kung dili ka maghinulsol, buot ipasabot wala kay sala. Ikaw gako nakasala ta. So mean siya maghinulsol ka unsa inyong gihimo sa atong Ginoong Jesucristo. So, and then magpabunyag, sugo ni siya. Magpabunyag. Unsa man kining makamangutana ta, bunyag. Daghang magpabunyag, mga bata, mga dagko. Pero dinhi atong nahibaw-an nga usa sila nagpabunyag, naghinulsol sa sala. Nahibalo sila nga sila makasasala o atong mainumduman sa atong pagtuon nga kining sala buot ipasabot nga change of direction. Na kung unsay inyong lakaw sa inyong kinabuhi, punteriya sa inyong kinabuhi, osbon. Buot ipasabot osbon ang kinabuhi. O muduol ni Hesus. Maunay paghinulsol gyud. Maunay sa original nga translation. So atong tanawon sa gitudlo ni San Pedro. Unsa may una kini maayong pangutana ni. Ang sumusunod ni Hesus giina ni San Pedro maghinulsol, magpabautismo sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Kanang muduol ka ni Hesus. Kanang mahimo kang sumusunod ni Hesus. Unsa may una gyud, kanang una gyud. Kana bang maayong tawo nga musulti? Kana bang tawo nga desisyon nimo o tungod sa buhat sa Espiritu Santo sa imong kasing-kasing? Unsa may paglantaw ninyo? Kinsa may nakakumot sa kasing-kasing? Unsay giingon diri? Gisakitan sa kasing-kasing or gikumot ang kasing-kasing? Kinsa may gauna gyud nga magkumot sa atong kasing-kasing aron nga kita mosunod ni Hesus? Ang pagbaptismo ba? O tungod sa trabaho sa Espiritu Santo sa atong kasing-kasing? Mao'y gauna. Mao'y gatulod nato. So sa atong makita dinhi ang pagsugod nga kita mosunod ni Hesus tungod sa trabaho sa Espiritu Santo. Mao nay giingon makahibalo mo, makadungog mo nga naay ubang relihiyon nga born again. Mao nay buot pasabot mabag-o ka tungod sa Espiritu Santo nga mikumot sa imong kasing-kasing nga nasakitan ka tungod kay ikaw makasasala. So mao nay born again. Nahibawa nato nga tungod sa trabaho sa Espiritu Santo kita makaduol. Dili kita makaduol ni Hesus kung walay Espiritu Santo nga may tusok sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu Santo ang una gyud. So nianang adlaw usab atong mahibaw-an nga 3,000 ka mga tawo ang mituo misunod sa atong Ginoong Jesucristo. Huna-huna 3,000 ang may nag-decide nga sila mosunod ni Hesus. 3,000.
Wala ko kahibalo kung unsay ilang pagtuo nga og daghan naman ni kaayo. Ito talag sara kita nga makadungog karon nga ang simbahan dinay nasudlan og Espiritu Santo nga 3,000 nga misunod sa atong Ginoong Kristo. Karon mangutana kita. Hay man sila nagpa-bautismo sa Jerusalem sa akong pag-adto namo dito naay daghang mga mura og gamay nga swimming pool nga ilang gigamit pod kay sa unang panahon nagbautismo man usab sila. Kung naa sa bisag dili bautismo kanang sa ilang paglantaw nga sila nakasala nahugawan sila mutuslob sila usa sila mo adto didto sa templo. O sa pag-adto namo dito sa Jerusalem sa ubos sa Jerusalem naay suba pod. So posible ang 3,000 dito gibautismohan. O so review lang nato na. And then moadto na kita sa versikulo 42. 42 Kapitulo 2 versikulo 42. So 41 ato sa pasahong 41 versikulo 41. Daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe ni San Pedro. Og nagapabunyag mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlaw. So sa birthday nila 3,000 ang gihatag sa Ginoo nga sumusunod nila misunod ni Jesus. Versikulo 42 verse 42, og mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles sa pagpakisundurot uban kanila sa pagpakigsalo sa pangaon o sa mga pag-ampo. So atong tan-aw ni mao ni gibuhat sa bag-ong relihiyon. Si Jesus wala gatudlo og relihiyon, kita lang. Mao ni bag-ong mao gini pagsugod sa Kristyanismo. So tan-aw nato kung ang imong relihiyon, ang akong relihiyon, ang akong pagtuo misunod ba niini? Na duol ba ta ni ining mga tao nga bag-ong Kristiyanos? So dinhi atong mahibawan nga naay nining versikulo 42 naay pulong nga importante nga atong tan-awon. Mainiton silang nagpadayon mainiton silang nagpadayon sa pagpamati sa gitudlo sa mga apostoles. So sila kining mga 3,000 ka mga tao, ang una mainiton sila. Dili sila lang bugnaw nga gatuon sa pulong, mainiton, pananglitan. Naa kay gusto. Gusto kang kuhaon dito sa bukid nga naa kay maagyan nga pangpang, naa kay bakilid kaayo, og init kayo ang adlaw, kay usahay ang adlaw init kaayo, apan wala ka ni discourage bisan unsa ka initon imo gyung gisaka ng bukid kay nga aduna kay makuha. Mainiton bisag init kayo, wala ka mo surrender. Kini sila mainiton nga naminaw sa atong ni San Pedro. Mainiton ba kita sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo? Mingon sila, mainiton, nagpadayon sila sa pagpamati sa gitudlo sa mga apostoles. So gitudluan sila. Kanang bag-ong Kristyanismo, mga sumusunod gitudluan. Pero naminaw sila, mainiton silang naminaw. Og mipadayon sila. Wala sila moingon nga, eksakto na ni. Dili na ko mo basa sa pulong sa Ginoo. Di na ako magpadayon. Namati sila sa mga gitudlo sa mga apostoles. Mangutana kita,
Hain man gikan kining tudlo sa mga apostoles. Gikan ba ni sa Facebook, sa Google, sa YouTube? Ang ilang gitudlo, gikan kini sa atong Ginoong Hesukristo. Pila man sila katuig nga nagkauban ni Hesus? 3 katuig silang kauban-uban ni Hesus. Nadungog, nakapta nila ang atong Ginoong Hesukristo. Nadungog nila. O sa si Hesukristo, sa wala pa siya, may bayaw, may adto sa iyang amahan, agitudluan sila sa 40 ka adlaw. Mao nang asa man nato makita karon ang gitudlo ni Hesus? Asa man nato makita? Ato lang makita sa Biblia. Ang Biblia dili makabuang kay kini pulong ni gitudlo ni sa atong Ginoong Hesukristo ug maupo ni ang gitudlo sa mga apostoles, sa mga bag-ong Kristiyanos. Ila silang gitudluan sa pulong sa Ginoo. And then mainito nilang gidawat ug sila mipadayon. So kanang duha ka pulong importante sa mga sumusunod ni Hesus, mainiton nga naminaw ug nagpadayon sila sa pagpamati sa gitudlo. Naminaw sila pagpamati. Usahay na ay panahon sa ako diri sige kong gatulog tennis na ako isultis mga bata. Nadungog nila pero wala sila namati. Ang ilang nahong bisag asang dapita lang. Wala gyud sila tinuod nga namati. Kining mga tawhana, mga bagong Kristiyanos, 3,000 namati gyud ni San Pedro ug sa mga disipulo. Unsa pay gihimo nila kining bag-ong simbahan, kining unang sumusunod ni Hesus? May pulong nagpakisandurot uban kanila. Nagpakisundurot sa dihang misunod na sila ni Hesus. Wala sila mulakaw sa uban, nagkatibulaag, nakipagsundurot sila, nakipag-fellowship sa in English, sa original koinonia. One in common sila, koinonia. Mura og nakipagbarkada sila. Dili bo sa ato ang connotation sa barkada, murag lain kaayo kay mayon barkada na siya, bugoy, palahubog, sugarol. Pero ang buot pong ipasubos sa barkada nga nakipag-amigo ka, nakipag-uban-uban. So silang tanan ani posible sigurong gamiton na tong barkada. Wala man sila naghubog-hubog, wala sila sugarol, pero nakipag-uban-uban sila sa disipulo. So, mao nay usa sa mga ilhanan sa simbahan nga nagkauyon mo, nagkauban-uban ka mo. And then, unsa pa giingon niya dinhi? Nakipagsundurot uban kanila. And then nakipagsalo, pakisalo og pangaon og sa mga pag-ampo. So nagkaon day sila. Og ato usab dining mahinumduman nga ang atong Ginoong Hesukristo sa wala sa katapusan nga gabi, sa katapusan sa panihapon, unsa may gisugo ni Hesus? Unsa may gisugo sa atong Ginoong Hesukristo? Siya, kini ang gipikas-pikas niyang supas, kini ang akong lawas, mibobo siya og bino, kini ang dugo nga akong gipaagas, hinumdumi ni as often as you can. But ipasabot, sige ninyong hinumduman ang akong kinabuhi, ang akong pagsakripisyo, aron nga ang mga tao maluwas sa ilang kasalanan. Tingin siya, hinumdumi ni ang pagkaon. So, posible usab nga kini ang communion. Naghinumdum sila. Kay bago pa man si Jesus namatay, mga 40 pa siguro kaadlaw or 50 kaadlaw. So, ilag yung gipahinumduman sila nga unsay nahitabo sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaw ug ako karon 2000 na katuig karon, kinahanglan usab nga atong
mahinumduman ang gihimo ni Hesus. Wala na may laing nagpakamatay kanimo ug kanako. Mao na nga si Hesus miingon, hinumduman nimo ang akong gihimo. And then, og nay katapusan giingon nila, og ang mga bag-ong Kristiyanos nag-ampo sila. Wala lang sila nangaon, pero nag-ampo sila, nag-worship, nagsimba sa Ginoo. Nganong importante man nga pag-ampo? Ngano man nga dili lang kita magsulat sa bongbong nga mao na unsa man ay klase sa pag-ampo nga dunggon sa Ginoo. Kini sila posible nga ang ilang pag-ampo nagpasalamat sila nga sila sumusunod nga nakita nila ang kamatuoran. Nag-ampo usab sila nga tabangan sila kay lisod kay ang ilang kinabuhi dinha sa Jerusalem. Namiligro ang ilang kinabuhi. Pareha karon sa mga Kristiyanos dito sa Saudi Arabia, sa Iran, sa Iraq, parte sa Africa, sa Libya. Kung ikaw ang Kristohanon mamiligro, sila gaampo gusto. Kay kadaghan nila putlan og liog. Mao na ang naitabo nila. So gaampo sila, kiniso sila, galisod sila, kay bulo sila unsa may tabo nila. And then kining mga tawhana usab, ang ilang pag-ampo dili lang kay usahay makaingon kita nga unsay akong pangayoon sa Ginoo ihatag. Pananglita mo ingon, Ginoo, mangtari ako karong adlaw. Hinaot pa unta nga ang pula na akong manok makadaog. Maayo ba ng pag-ampo? Or maghantak ako didto? Hinaot pa unta nga makadaog ko. Mao ba nay atong pag-ampo? Or na ako'y gikasukan, gusto ko nga maligsan siya og motorsiklo. Mao ba nay pag-ampo? Sa akong nahibawan, ang pag-ampo mao nga ang atong pangayoon dili sa atong kaugalingon kundi nga daygon ang atong Ginoong Kristo. Nga sa atong pag-ampo nga makahatag og pahiyom niya. So mao na ilang gihimo, nag-ampo sila, duol sila sa Ginoo. Okay, so may bawa na to nga kanang bag-ong Kristiyanos, naminaw sila, nagtuon sila sa pulong sa Ginoo, nag-Bible study sila, mo na gingon Bible study. Sa una walay YouTube, personal gyud nga nagtudlo si San Pedro ug ang iyang mga ubang mga apostoles, nadungog nila. So usa na sa mga maayong kwalidad sa mga Kristohanon, og sila namati og husto, og nakipagsundurot, og nakipagsalo-salo, og nangaon sila og nag-ampo. So mao toy usa ka nutshell sa bag-ong Kristohanon. Versikulo 43. Ang kinabuhi sa mga magtutuo, kini ang kinabuhi nila. Wala dayon sila mo pauli. Wala dayon sila may pauli sa ilang nasyon. Nagpabilin usab sila para matudluan sila didto sa Jerusalem. Pasahon na to ang versikulo 43. Daghang mga milagro. Daghang pa rin mga milagro nga nakita nila. Og mga buhat nga katingalahan. Kining 3,000 ka mga tao, nga nakakita sila mga milagro, mga katingalahan ang nahimo pinaagi sa mga apostoles. Og tungod ni ini, because of this, ang tanan giabot og katingala uban ang kahadlok. Kahadlok girespitaan nila ang Ginoo tungod sa gibuhat sa mga katingalahang mga butang. Mga milagro, katingalahan
mituo sila nga kining grupuha, kining atong pagtuo gikan ni dili ni gikan sa tao kundi gikan ni sa Dios. Mao nang ang nahitabo sa ilaha kahadlok. Kahadlok buti pasabot dako kaayong pagrespeta sa Ginoo. Ang tanan, versikulo 44, kining mga sobra sa 3,000 ka mga tao, ang tanan nga mga magtutuo, ang pangalan nila magtutuo. Dili pa Kristiyanos. Dito na sa siyudad sa Antioch nga sila ang mga tumutuo, gihingan lang Kristiyanos. Pero karon ang ilang description, magtutuo, kinsa may gituohan, si Jesucristo nga mao mangluluwas. Ang tanan nga magtutuo nagapadayon sa ilang panagkauban, nagapadayon, importanteng pulong, nagapadayon sila sa ilang panagkauban ug ang mga kabtangan. Wow, tan-aw ninyo ning pulong, kabtangan sa matag usa kanila gipakig ambitan nilang tanan. Otro na to, makaingon mo unsa may nahitabuan na. Ang tanang utro na ako, ang tanang mga magtutuo nagapadayon sa ilang panagkauban o ang mga kabtangan na ipulong kabtangan sa matag usa kanila gipakig ambitan nilang tanan. Wow, matingala kita unsay nahitabo sa mga Kristiyanos dito. And then versikulo 45, o gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan o ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa matag usa. Karon mangutana kamo. Question. Kinibang unang mga Kristiyanos nagpractice ba sila og komunista? Dili. Nganuman, kay kini sila wala sila gipugos nga ilang gibaligya ang ilang kabtangan. Tungod sa ilang kasing-kasing nga gustong motabang nining 3,000 ka mga tao nga nagbisita, kulang na siguro sa pagkaon kay nagpabilin man sila. Mupauli na unta sila pero nahimo silang sumusunod ni Jesus. So wala sila pagkaon. So ang uban nga gitouch na kaptan ang kasing-kasing ilang gitabangan, ilang gipamaligya aron nga matabangan ang isig usa ka tawo. Dili ni kay ko sa Pilipinas na ubang mga gagmayng mga tao nga mituo nga kini komunista nga ang mga disipulo ga practice og communism. Dili ni. Kay wala ni sila pugsa gikan ni sa kasing-kasing. Ang komunista pag-adto na mo sa Cuba, pinakapobre kaayo nga nasyon ang Cuba. Daghang mga tao nga gasuroy-suroy walay pagkaon. Dito kadaghanan wala sila elektrisidad. Ang komunista dili makatabang sa mga tao. Kay kabalo kag kinsay nabusog ang duol sa luwag. Mauray naayo. Mao nay nahitabo sa komunista kung wala pa nag-abre ang China. Nag-abre sila nga ang mga kapitalista, mga tao diri sa North America, sa Europe nga nagbutang og kompanya dinha sa China para kay barato man ang sweldo sa mga tao. Ang China pobre gihapon. Kung komunista lang sila, pobre sila. Apan tungod sa mga negosyante nga mibalhin dito. Naana sila trabaho. O na dili ang komunista, moingon sila kinahanglan nga ibaligya ninyo kini mga dato nga nay asyenda, ibaligya kuhaon nato aron nga kita equal, pero dili mahitabo nga equal. Kay kanang mga leader sa komunista, sila ang makatilaw lang sa daghang mga yuta. Dili na nila i-share, dili na nila ihatag. So, ang komunista dili na successful. Kabalo ko nga naiuban nga gusto nilang
awayon ang atong mga sundalo, mituo sila. Dinay usa ka leader sa South America nadakpan karon kay mituo man siya nga komunista. Mao na gitudlo ni Jesus. Si Jesus gatudlo nga kung naa kay ikatabang, itabang nimo. Si Jesus gatudlo og paghigugma, dili ang gera. So maunay tinuod. Hinaot ta nga makahibalo kita nga ang tubag sa atong problema sa atong nasyon dili ang komunista, kundili ang pagduol sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay muduol kita, mahatagan kita sa paghigugma sa isig katawo. Nga kita gusto na kitang mutabang, dili gipugos kita. So dili ni communism. So ang nahitabo dito ang mga taga Jerusalem nga naay kwarta na ayuta ilang gibaligya, apan wala po nila ibaligang tanan kay sila nag-fellowship pa man pod sa ilang mga balay. So tan-aw nato. Versikulo 45, versikulo 46, nagpadayon sila sa pagtigom matag adlaw dito sa templo. Og naghiusa, united sila sa pagpangaon. Uban sa malipayon og mapaubsanong kasing-kasing dito sa ilang mga balay. So, nagsimba dahil po sila sa kabalay-balayan sa isig katao. Dito sila nagkaon ilang gitabangan og naipulong mapaubsanong kasing-kasing dito sa ilang balay. So kinasing-kasing nila ang pagtabang niining 3,000 ka mga tao nga wala pa mo pauli. Kay nagustuhan nila ang teaching, ang pagtudlo sa mga disipulo. Naibalo ba mo nga ang silang tanan na mauli po ni sila? Ang uban na mauli sa Ehipto, sa Libya, sa Iran, sa India, ang uban na mauli sa Roma. So, pag kini sila, pag pauli nila, ilang sabwag po sila maayong balita, may tugon ni Jesus. So, sila po nakasugod sila, sumusunod ni Jesus. Naibalo ba mo nga pag-abot ni San Pablo dito sa Roma, di na mga Kristohanon. Sila ang gasugod. So, sila nakadungog sila sa pulong sa Ginoo ug ila pong gi-share kining mga Kristiyanos dito sa Jerusalem ang ilang mga ari-arian, ang ilang mga sweldo, ilang gitabang tungod sa ilang paghigugma sa isig katao. And then versikulo 47, gidayeg nila ang Dios o gikahimutan sila sa katawhan. So, tungod sa ilang kinaiya nga nausob, ang mga silingan, mga katawhan, gidayeg nila ang Ginoo. Dili nila gidayeg, wala gidayeg sila, kundili gidayeg ang Ginoo. So, ang ato dayang gibuhat kung ikaw tinuod nga Kristohanon, ang imong mga silingan makikita sa imong kinaiya. Sa makita nila nga ikaw maayo, dili ka libakira, dahigo nila ang Ginoo. Dili ikaw, kundi ang Ginoo. And then, og sa matag adlaw, gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok og ang mga tao nga naluwas na nga luwas. So, kinsay responsable nga dugangan ang mga miyembro ang Ginoo. Gidungagan, murag wala na nila ipha kung ilan na pila na 3,000 kabuok, pero gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok. Nagdaghan sila tungod sa ngano man, hay manigikan. Nagdaghan ngano man mangutana kita. Ngano nakaabot man ang Kristyanismo sa Pilipinas, sa Cebu, sa Manila, sa Philippines. Ngano nakaabot man, mangutana kita.
gikan sa Espanya, hain man gikan sa Espanya. Kining mga tawhana gikan sa Pentecost nakadawat o Espiritu Santo daghan usab nga gasulti mahitugon ni Jesus sa ubang mga nasyon hantod nga nakaabot kanato. So ikaw ug ako nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, dili lang nimo ibutang sa imong kaugalingon, dili lang imuha ang pulong sa Ginoo, kundi imong isulti sa uban. Mao nay sugo sa Ginoo gyud sa atong Ginoong Kristo. Unsa may atong buhaton karon? Kung ang Ginoo naka tusok sa imong kasing-kasing nga ikaw ga kinahanglan unsa may imong himuon. Moduol kita sa atong Ginoong Kristo. Mangayog pasaylo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghan sa salamat sa mga pulong nga among nabasa na dungog karon. Hinaot pa unta nga tudluan mo kami sa mainiton nga kami magpadayon sa pagtuon sa pag-alagad nga na kanimo. Nagaampo usab kami Dios nga hinaot pa unta nga mausob ang among kinaiya, nga hinaot pa unta nga among mga silingan makahibalo nga kami sumusunod ni Jesus. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.